Maayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsuonan ug mga kaigalaan. Akong gipaabot ang akong panawagan sa tanan nga mga puwersa or membro sa Church of Christ Instrumental nga nagatuo nga si Kristo Dios sumala sa balan nga kasulatan. Ako ipaabot dia kaninyo nga magmatngon ta aning tawhanan ni. Kini si Rodolfo Caballero. Kay si Rodolfo Caballero, ako ning gi-search ang iyang pangalan nga Rodolfo Caballero o Rodolfo. Ang milusot sa iyang pangalan is mao ni siya. Magmatngon gyud mo kay mao nay gihatag sa akong gi-search nga ano ang ibig sabihin ng pangalan na Rodolfo. Mao ni siya. Sikat na lubo, mandirigma. Unsay gisultis balan nga kasulatan sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 15, aduna siya'y panambagon alang sa mga taong lubo. Yun sa ingon din ni, magmatngon kamo sa mga bakakong manalagna nga muanha kaninyo nga magasapot sa pagkakarnero apan sa sulod nila sila mao ang mga lubo nga manunukob. Mao nang ay mo kumpiyansa kay kini si Rodolfo Caballero usa nis manunukob nga magtudlo sa laing pagtulon-an aron ang membro sa tanang Church of Christ nga nagatuo nga si Kristo Dios o Church of Christ Instrumental iyaning matibulaag tanan tungod sa iyang doktrina nga ipaabot sa tanan nga mga tawo nga membro sa Church of Christ. Mao nang i-share ninyo ni nga video para makamatngon tang tanan nga dili kita madoktrinahan aning tawhanan ni si Rodolfo Caballero. Ang salamat ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.